Tabang! Lamia iligo eh. Ligo sa Korea. Oh, labis na. Labas ko rin. Oh, ligo sa Korea. Ayaw ko biyahe ha. Tara ma, ayaw ko biyahe. Hindi na ko kumulong eh. Oh. Ligo sa Korea. Oh. Asa mo ito na? Wala magkalit. Uy! Ayaw di ba? Sige ko lang. Huh? 你别笑。 Asa mo ito na? Wala man. Bahala deh. Iya, udah liberahan nih. Asa naman kung ito? Biyaan may nung ko. Maniko pagani ko sa man. Asa naman kung naado? Ayaw nito na ano niya, hindi nito na ano eh. Sabi na sa mga mamaya man, bantay na kanapin nito sa balikan. Mamaya mo noon. Laro ko na ah. Kore, harap sa siya. Lamig iliguan daw, bugnaw kayo. Harap sa mga ka, ligo ko doon. Bugnawa oy. Asam to awa jud simpat itong tanawa. Lumiya man no. Ay, lami ligo ay. Ay. Initas pa raw ligo ko. Gusto dito. No, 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 no. Lukas tao. Orang kakita gawat. Makaya konti pre. Kuya pre oh. Kaya hon na kita eh. Apa itu bro? Grabe. Anong katanungan legit yun? Apa? Siapa nulia? Sa tinuod lang. Wala naman gini kamera no? Sa tinuod lang. Kasurin din ako dito. Taas biya akong dugo. High blood biya ko. Ha? Lagi. Sus, parti talawanan ni mo eh. Ah,